Gidawat sa 15 ka mga Super Scholars sa lungsod sa Laak, Davao de Oro ang ilang training support fund gikan sa Department of Transportation kon DOTR ug Technical Education and Skills Development Authority kon TESDA ubos sa scholarship training program. 6,250 pesos nga kantidad ang nadawat sa matag usa. Di ng usa ka libo niini alang silang PPE, internet ug uniform. Samtang ang habilin sa kwarta, mao ang ilang pang-allowance. Ang Super Scholar usa ka inisyatiba tali DOTR ug TESDA sa pakigtambayayong sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board kon LTFRB ug Office of the Transportation Cooperatives. Kini subay sa Stakeholders Support Mechanism component sa Public Utility Vehicle Modernization Program kon PUVMP nga naninguhang mahatagan og scholarship ug livelihood training ang mga driver hilabi na katong apektado sa modernization program sa mga public utility vehicle. Nagpasalamat ang mga scholar ingon man ang lokal nga gobyerno sa naisgutang programa. Gihimo ang distribution sa training support fund sa Laak Mega Tent kaganihang buntag Pebrero 16. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.